Pila ka dekada nagpabiling malinawon, bukid nun ang lalawig ang puno sa katahom. Natagong paraiso sa walog sa kabukiran, habagatan sa nasud kapulong rehiyon. So guys, natagaroon sa Cafe de Bura dire sa Boracay. Bitaw sa sakop dire laligan tungan-tungan. Ay, sakop dire boss laligan tungan-tungan. Tungan-tungan. Amat. Sa kuan di ay tungan-tungan di ay katapusang kuan sa tungan-tungan. Ya. Naglag-lag lang ni. Snack. Oh, nindot kayo sa luyan dire yun. Amoy ang dagkong isda dire oh. Kita niyo isda. Iko kayo. Nya nindot kay view dire guys. Daghang tao dire. May mga cottage na fish pan. Now, fish pan dagkong isda diha. Pwede ka mamingwit diha. Para sila. Narsi Pojiksan. Og naabot si Gion. Og si Mama kaming upat. May upat nuroy. Kasi kayo ilang lugar dire guys. Pastilan. Buhay ng isda eh. Ay sila menu dire guys oh. Maka-snack mo dire. Ako narani sa tungan-tungan, islikoon. Kurbada bitaw, unahan. Dagan ki sila kuan dire. Pwede man iud to. Mahaw ni hapo. Dito. Dagan kay nangaon oh. Hindi kilang kaon dire. Gayo picturean dagan kay mag-date dire guys, dagan na minyo tungod dire. Mo hinungdan nga na minyo ang uban tao. Okay guys, mabasa ninyo. Usahay di na kinahanglan nga mangita pa, kinahanglan jud ang maghuwat ka. Huwat-huwat pud lagi. Sila yung mga kuha siya oh. Kuha siya tilapia. Namingwit. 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 Bantayanan gid ayo. Kasi ko yung makuha. Kusuga mo hab-hab sa kuy eh. Di nay kuy mo dool ba yang iko. Wala kuha gid aro, kuha gid. Wala kabuhi man. Dalian ang magkuhag isda dire eh. Kita vlog. May saging. Wala na ko kayang kuy. Abig tilapia daghana eh. Unsa naman ka Gion? Di man ay swimming pool. Uy, dili na swimming pool, patakaramang ka. Magpaniod to, mga snack.
Okay guys, pauli nami, gikan nami nangabusog nami dito pating lami among ipangkaon. Basta di mi magsabog bisa lami lagi. Agad nakita niyo sa video mo ano to. Bye bye.